Kaon kag bayo. Dili kay mag basket aron. Miyapas mo to. La, naghanap piso bayo. Awa. Ha? Bilak buok. Awa. Ipa. Tayo nga tos gawas. Imong ikuha ang among luto ah! Sige kuan. Imong ikuha. Wala mo gani ko ikan ano? Wala diha. Bad na buang ha. Karon. Kaon kay maglumba ta. Dali. Ang kamera. Sige na. Opda. Ikaw din ha. Nga paking kaon ko ari. Kuha ang giswag ang luto. Kuha ang luto nga. Oy, ni sombong sa papa. Ikaw din. Kuhaan. Kuhaan. Daghan na gikuha. Wa yam mo manggod awa. Wa na yam mo gani akong plato. Magawa. Dito tayo mo day. Ikaw sa buwan. Naglumba ikaw. Igutom ka? Saan ba ta? Sa doon mo. Dali sa buwan. What? Ikaw naglibot ka. Kusog ka rin mo kagbuhod. Ayun. Balik na. Sige, balik pa kaon dali. Balik sa kaon. Starhan ta. Starhan dali. Starhan. Oh, day daghano? Ako mo lang. Ay mo nang ikanan. Di kanan, wala pa mo gano'n na tatsa. Hindi mo nang itit. Wala lagi, awa, white kinit-kitan. Na, di matiwas sa tong starhan to ni, imbes nindot kayo ito, lingaw. Still lang. Sa tito sa ating video, be, ang batang bugi. Di ko nga ngayon ang imong kinuhaan na ba? Wala, wayam mo niya ang kuha eh. Kung saan din ako nga bukog naman na. Bukog din naman ni Unod. Oh. Oo niya. Dito na ako sa naibigas nga. Nabuho man. Nabuho man na nabuho. Ang gibuho na ang ibutang ang tatong hanto diha. Sige na, oh, kanina, wa pa na nabuho. Oh. Magdagdaway. Puli ko. Ang tumunto mo. May pagkanto mo kaon. Nagpapagista. Ano ka to ang unsa ko dito? Unod na muna. Kahit chay na og nalagi diha. Lagay mo na og ako. Makagaba maghambata ka gipaak-paak ko og pinig dire. Mao na diha kay di ka man ka magpatuon ako. Irisi kay sungtaban man ka.